Association of Barangay Council sa Mantawi City anda moabag aron masolusyonan kining suliran sa barangay Umapad diin pipila ka mga buwan nang wala maswiluhi ang mga trabahante. Panginaot nilang masolusyonan na kini. Ang report ni Nico Serino. Nakaabot na sa Association of Barangay Councils kun ABC ang sitwasyon sa Barangay Umapad. 5 ka buwan na nga walay sweldo-sweldo, maong problemado kining moabot sa 80 ka mga trabahante. Matod sa kapitan, hinungdan niini ang wala pagkapasar sa konseho sa annual budget, maong reenacted o 2023 budget ang gibasihan. Sa pagpanweldo, dunay mga requirements nga gipangayo ang mayoriya sa konseho. Nasubo ang Liga ng mga Barangay President sa nahitabo ug sa epekto niini sa serbisyo. Nang hinaot siya nga magkahiusa ang konseho. For the 6 mapalapdan lang pagserbisyo sa barangay, ilan ang bayaran sa mga sweldo sa mga tao siguro. So mga pagserbisyo sa mga tao buhay sweldo, ilan na kabuan. Gipasalig hinuon sa ABC ang pag-abag sa syudad sa panginahanglanon sa Umapad. Sama sa mga kagamitan ug ubang mga ekipo aron ilang magamit sa padayong pagtanyag ug serbisyo. Kami willing may mutabang sa part sa ABC, no, kay atom lang makaubat ang city mo na ni kuan sa gasolina sa mga kanan. Samtang sa text message nga gipadala sa GMA Regional TV, gipasabot sa first councilor ug chairperson sa Committee on Appropriations, gikinahanglan nga masubay sa legal nga pamaagi ang ilang mga lakang. Nagsumikad kuno ang issue sa giingong irregular nga appointment sa mga trabahante ug sa kalangay sa compliance sa mga requirements. Andam silang mupasabot sa proper forum sa dugang komento sa issue. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.